Hello. Maayong buntag mga igsoon ko diha sa Ginoo. Kumusta ang ato ang tagsa-tagsa ka pamilya? Okay ra? Amen. Karon ang opening prayer akong ihatag ni atong alagad nga si Pastor Gideon. Tutas sa pagpanindog, atong ipiyong atong mata, yato ipataas ato ang kamot, agig pagtahod, pagpaubos, pagsurrender sa atong kagalingon ngadto sa Dios. Nga sa atong pagsimba o paghalad sa atong kinabuhi ug sa tanan nga niini dawaton sa Dios ug malipay mahimuot ang Dios sa atong pagsimba ug ang Dios magaproteksyon ug magpanalangin sa matag usa nga moduol nga mapausanon niining adlaw. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, niya nasab kami aron sa pagsimba kanimo, niya nasab kami aron sa paghalad kanimo, niya nasab kami aron amo kang daygon, pasalamatan, awitan, pasidunggan sa matagtak na nga among nabati ang imong pag-uban, ang imong pagpanalipod, ang imong pag-atiman. Imo kaming gitagaag kusog, imo kaming gitagaan Ginoo sa kalipay kalinaw, sa tibuok simana nga milabay sa mong kinabuhi na sinatian namo o Dios ang imong pagpanalangin. Padayon mo kaming gitudluan o padayon mo kaming gigiyahan sa imong mga pulong sa ingon ang among pagabuhaton, ang among mga hunaon, panganduyon, mga butang nga makapahimaya kanimo sa among pagbuhat Ginoo gikan sa miaging Domingo hangtod niining adlaw. Salamat Ginoo nga imong giblimpyuhan o Dios ang among kinabuhi. Kung doon na may nakalapas, nakasala, doon na may nakahimog dili maayo o Dios, niya kami o Dios aron among pangayoon kanimo ang imong pag-release o kapasayloan sa matag usa. Din imong limpyuhan ang matag usa namo kakasing-kasing, imong limpyuhan o Dios ang matag usa namo kanahuna, og imong ibalik o Dios ang kadasig sa pag-alagad kanimo, kadasig Ginoo, kalipay, labos sa tanan kalinaw sa pagpadayon namo sa pagsimba kanimo. Salamat Ginoo nga nining taknaa imong dawaton ang among mga halad, mga awit alang kanimo, kinisingkasing nga mga pagdahig, kinisingkasing nga mga pag-awit kanimo o Dios. Salamat Ginoo nga imong dawaton o Dios ang among pagsimba Ginoo, kay wala na may nakaulang ug ni makababa Ginoo sa among pagduol nga kanimo. Among gipangayo usab kanimo ang imong pagbisita karon sa matag usa namo kakasing-kasing sa among nahuna Ginoo, nga diin kung doon na may mga kaluyahon, doon na may mga kagulanan, imong lipayon, imong hupayon o Dios, imong dasigon ang matag usa namo kakinabuhi, nga sa among paghalad diha kanimo walay laing mabayaw, walay laing mapataas ug walay laing mabutang sa muna kundi ang imong pagkamaayo o Dios. Ang imong pagkamaayo gikan pa kaniadto hangtod karon padayon nimong gi-release Ginoo sa mga taong misalig kanimo. And thank you Lord sa imong proteksyon nga sa among pagsugod Ginoo. Imong proteksyonan Ginoo ang tanan nga makatawhan nga moduol ni ining balay ang lampuanan umahan. Salamat Ginoo nga imong ipabati kanamo ang imong presensya nga mao'y tinubdan sa kalipay, tinubdan sa kalinaw nga mao'y among gikinahanglan sa among pag-alagad kanimo amahan. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman kanamo bisan pa sa among makaigsunan karon nga naa sa nagkalaing mga lugar, naa karon sa nagkalaing mga nasod Ginoo. Nakita nimo o Dios ang ilang sitwasyon, nakita nimo o Dios ang ilang gikinahanglan, sama nga imong nakita o Dios ang among mga gikinahanglan sa among pagpuyos kalibutan ug wala gayud nimo ihikaw. Padayon nimong gitubag ug padayon nimong gihatag ang among gipangayo. Busa dawata o Dios ang among pagdahig, dawata o Dios ang among pagpasidungog kanimo, buhing halad nga gikan sa among kasing-kasing nga alang lamang kanimo amahan. Kay ang tanang butangan ni kanamo o Dios, bisan ang among kinabuhi Ginoo, og ang tanang butang nga imong gipiyal sa matag usa namo kakinabuhi, gisalig sa matag usa namo kakinabuhi gikan kanimo, og amo kining gamiton sa pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog sa imong ngalan.
Among ipangayo nga imong i-bless Ginoo ang tanan mga worship team, tanan Ginoo nga maing instrument, tanan Ginoo nga among pagabuhaton, pagpakpak, pagdahig, pagsayaw diha kanimo Amahan. Salamat nga imong dawaton, salamat Ginoo imong panalanginan. Ang imong pulong o Dios nagatug-an ug nagatudlo kanamo kun unsaon kanamo pagdahig, kun unsaon kanamo pagsimba. Imo kaming tinudluan, imo kaming mga tinun-an o Dios, kay nakakat-on man kami sa imong mga pulong nga imong gibilin alang kanamo nga gisulat diha sa balahang kasulatan. Panalangini o Dios ang tanang makatawhan ganiya karon, maingon man sa mga kaigsunan nga naa karon sa nagalaing mga lugar, nga naa karon sa nagalaing mga nasod nga miduyog sa mong pagsimba kanimo. Ang imong kamot Ginoo dili mubo aron pagtagbo sa ilang gikinahanglan. Ang imong dalunggan o Dios matud pa sa imuhang alagad nga si Isaias Ginoo, dili gamay, dako Ginoo nga makadungog Ginoo Amahan sa tanang tingog nga muhalad diha kanimo Amahan. I-bless Ginoo ang kumakigsunan nga sa among pagduyog ug sa amo ang pagsimba kanimo na ay pinasahing pabor panalangin kusog kadasi kalig-on nga among maangkon. We declare blessing, we declare victory, we declare healing in the name of Jesus. Kung doon na may mga masakiton, kung doon na may maluyahon, thank you Lord nga imong giayo. Thank you Jesus nga imong giayo Ginoo. Salamat Ginoo sa imong paghigugma, pagatiman, pagdawat sa mong pagdahig, pagsimba kanimo. Among ihalad, isalig diha kanimo nga among pagsimba kanimo lamang sa ngalan ni Hesus, sa ngalan ni Hesus. Ang tanang katawhang tagalangit mayong amen o amen. May buntag ang Dios magpanalangin, dalaygon ang Dios sa matagusan nato kakinabuhi. Lamano imong tapading na good morning. Good morning. Usbon ko, may buntag kanan. Amen. Para sa mga igsoon ko sa Ginoo, atong ihatag ang tibuok na tong kasing-kasing, huna-huna, kusog, mga igsoon ko sa Ginoo. Mga igsoon ko sa Ginoo, kung aduna may mga sitwasyon sa tagsa-tagsa na to ka kinabuhi, mga igsoon ko sa Ginoo, atong hinumduman mga igsoon nga ang mga pagdaig sa atong buhi nga Dios ni ining sayo sa kabuntagon mauni makapahimuot sa atong Ginoo. Amen. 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 Matod pa diha sa Salmo 100 verse 4, ingon diha nga sulod kamo sa iyang ganghaan, sulod kamo sa iyang mga ganghaan nga may pagpasalamat og sa light nga version what sa ha. Hallelujah. Salmo 100 verse 4. Naingon dire, sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya dito. Pasalamati ug dayga siya. Amen. Kinsay atong daygon mga igsoon ko sa Ginoo, ang atong magbubuhat nga atua sa langit. Amen. So atong awitan ang atong buhi nga Dios mga igsoon ko sa Ginoo. Awit ta nga kanang malipayon ta nga moawit para sa atong buhi nga Dios nga mao'y tag-iya sa atong kinabuhi. So magpabilin kita diha sa Ginoo. Hallelujah. Pwede ka ita mula mano igsoon. Bisag daghang alang tuson makapahiyom gihapon walay angay nga kabalagan kay siya nga nagpuyo kanato magagagahom sa tanan. Mabilin kami ganimo mo
kay ikaw man ang takos sa pasidunggan, magpabilin kami kanimo, moagi man ang problema, may kasulbaran, way makababang sa mong pagsimba, kay ikaw man ang takos sa pasidunggan. Yes, Lord. Ikaw ang takos ug angayan nga pasidunggan, Amahan. Yes, Lord, ania ang imo mga katawhan, Amahan. Magaduol nga na kanimo, O Dios. Pagpaubos sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing, Lord Jesus. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong awitan ang atong buhi nga Dios. Sa kinasing-kasing mga igsuon, atong ipaubos ang atong kasing-kasing huna-huna. Si Lord mo'y nakakita sa atong mga tagsatagsa kakasing-kasing ug huna-huna. Si Lord tanan nakakita ni ana igsuon. Kung mahimo igsuon, ato nang itugyan, ato nang isalig sa atong buhi nga Dios. Kinaang atong Dios anda mo tabang mga igsuon ko sa Ginoo. Niya ako mangkaduol sa imo, giliran magapaubos, walay lain nga simbahon ko, dili ikaw lamang gayon. Oh Diyos, ni ang kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo, walay lain nga ikabalos ko ang kada ko sa paghigugma mo. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba alang kanimo ra. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka. Yes, Lord. O Diyos, niya ako magaduol sa imo, tila nagapaubos, walay lain nga simbahon ko, kundili ikaw lamang gayon. O Diyos, niyang ko nagatuo sa imo, tila nagapaubos, walay lain nga igabalos ko sa kada ko sa paghigugma mo. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba alang kanimo ra.
Yes, Lord. Salamat, Amahan, nga sa tibuok na mong kinabuhi, Amahan. Amo kang naalagaran, O Diyos. Dalaygon ka, Amahan, sa imong pagkamaayo. Diyos ka, Amahan, nga puno sa gugma, puno sa kaluoy, grasya, nga naghingapin, Ginoo. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. So ato ta sa kinatibuk ang mga pagdaig, mga igsoon ko sa Ginoo. Kung mudaig ta sa Ginoo, mga igsoon, aduna jud na siya mga pagpakpak, aduna jud na yung mga igsoon nga mga panagsayaw. Amen. Amen. Hallelujah. Magaduol ta diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Dool kami kanimo, Amahan, uban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magadool kami kanimo, Amahan, uban sa pagpataas sa among mga pagdaig, magasinggit, magaawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw, magasinggit, magaawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw, Jesus. Magadul, magadool kami kanimo, Amahan, uban sa pagpaubos, uban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magadool kami kanimo, Amahan, uban sa pagpataas sa among mga pagdaig, magasinggit, magaawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw, magasinggit, magaawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw, Jesus. Pagadaygon ka, amen. Pagadaygon ka, pagadaygon ka, magasinggit, magaawit
sa pagmaya, magadayig, magalokso, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw. Jesus, magapasalamat! Magapasalamat kami kanimo. Yes, Lord! Ginoong Heso Kristo, pagkamaayo mo, miani kaning kalibutan, aron ako may kaluwasan, angayan ka nga pasidunggan. Diligyod ka bayran ang kaayo mo, dili mahitopngan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan, angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahomot nga insenso, pagkailaba diha sa imong trono, umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Yes, Lord, magpasalamat. Magpasalamat kami kanimo. Ginoong Heso Kristo, pagkamaayo mo, miani kaning kalibutan, aron ako may kaluwasan, angayan ka nga pasidunggan. Diligyod ka bayran ang kaayo mo, dili mahitopngan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan, angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insenso, pagkailaba diha sa imong trono, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Salamat, Ginoo, nga walay laing gihimaya sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord Jesus, kung di ikaw, Amahan. Lord, kanimo man kami, Lord Jesus, magpasalamat sa tibuok namang kinabuhi, tungod kay sa tanan, Ginoo, ikaw ang tag-iya ni ining tanan, Amahan. Yes, Lord. Basta ikaw ang naaamahan, diha lamang minimo makasalig, Lord Jesus. Kay diha na mo, Lord God, makumpiyansa ang among kinabuhi, Lord. Diha lamang na mo ikumpiyansa ang among kinabuhi, diha kanimo, Lord Jesus.
Kay kung kami man good ang mukupot ni mo, Lord Jesus, may posibilidad nga makabuhi mi, Lord. Pag ikaw ang mukupot sa amon kinabuhi, Amahan, Lord, aduna gid kami kasiguruhan, Lord God, nga naa kami anak kanimo, Lord Jesus. Ikaw, Lord Jesus, ang masaligan sa tanan, Lord God, sa mga suliran, sa mga kinabuhi, Lord, sa mga katawhan. Yes, Lord. Thank you, God. Ikaw ang akong gisaligan sa tanan ako nga suliran, ikaw magatabang. Ikaw ang akong gikinahanglan, kay ikaw man among Diyos nga gamhanan. Pagkanindot nga mudayeg sa ngalan mo, Kristo, tanang gikinahanglan ko anaa kanimo. Pagkanindot nga mudayeg sa ngalan mo, Kristo, walay kahadlok og kabalaka. Bisan wala tuo ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo, anaa. Yes, Lord. Ikaw ang akong gisaligan sa tanan ako nga suliran, ikaw magatabang. Ikaw ang akong gikinahanglan, kay ikaw man among Diyos nga gamhanan. Pagkanindot nga mudayeg sa ngalan mo, Kristo, tanan kong ginahanglan ko anaa kanimo. Pagkanindot nga mudayeg sa ngalan mo, Kristo, walay kahadlok og kabalaka. Bisan wala tuo ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo, anaa. Pagkanindot nga mudayeg sa ngalan mo, Kristo, tanang gikinahanglan ko anaa kanimo. Pagkanindot nga mudayeg sa ngalan mo, Kristo, walay kahadlok og kabalaka. Bisan wala tuo ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo, anaa. Yes, Lord. Basta ikaw, Ginoo, anaa. Yes.
Yes, Lord, basta ikaw, Ginoo, anaa sa among kinabuhi, Lord Jesus. Nindot jud kaayo, Amahan. Yes, Lord, thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Lord God. Wala kami laing kadangpan, Amahan. Sa panahon, Lord God, nga mabati kami, Lord, og kabugat. Mga problema, mga kasakitan, mga pagsulay. Dili ug dili mi malimot, Amahan, nga ikaw ang Diyos dalangpanan. Ikaw ang Diyos kamahanan, Amahan. Sa kasakitan, kanimo, Ginoo, magaduol ako. Mangan mga pagsulay. Sampiton ko yung nangalan mo. Yes, Lord, kinasayod mi, Amahan. Sayod ko, Pamation mo kami, Lord. pamation mo ako. Og andam ka, O Diyos. Andam ka sa pagsapnan kanako, Ginoo. Dalangpanan ka, O Diyos, kasaguma. Yes, Lord. Ang kalinaw, Amahan. Ang kalinaw akong nabatunan, nihalang sa imong giliran, kabutan mo, Ginoo, ang dalampanan ko. Yes, Lord. Sa kalistanan mo, Kasakitan man, kanimo, Ginoo, magkadool ako. Ang problema man, mga pasulay, walay laing sampiton mo, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Ayod ko, pamation mo ako, kung andam ka sa pagsapnan, ang Ginoo. Dalangpanan ka, O Diyos, kasaguma. Ang kalinaw akong nabatunan, nihala sa imong giliran.
pagkabuutan mo, O Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Yes, Lord. Salamat, Amahan. Yes, Lord God. Salamat, Amahan, Lord, sa imong presensya, Amahan. Ngayon mong gipabati sa akong kinabuhi o kanamong tanan, Lord God. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo. Salamat, Lord. Ikaw ang Diyos na kakita, Amahan. Bisan pa, Lord God, sa mga kaigsunan, Lord God, nga wala pa kaari, Lord. Ikaw ang Diyos na kakita sa sitwasyon, Lord God. Salamat, Lord. Nga bisan wala sila, Lord. Labi na kin sa kong mama, Lord. Gatuong ko, Lord God, nga naang imong gahom, Ginoo. Nagapanglihok, Lord God. Ang imong pagkamaayo, ganun ay nag-uban, Lord. Salamat, Lord. Sa imong pagkagabhanan nga Ginoo, nga among gialagaran, Lord Jesus. Diha man namo, Lord God, masumbong nimo ang tanan, Lord God, ang mga kabugaton, ang mga kabalaka, kahadlok, Lord, diha lang namo, Lord, masultingan ha kanimo, Lord God. Kaya pag masugid na mo, nanganan ha kanimo, Lord God. Ikaw ang Diyos nga magtabang ka namong tanan, Amahan. Dalaykon ka, Amahan, Lord, sa nabilin nga oras, Ginoo, sa among panimbahon. Ikaw ang Diyos, mag-uban ka namong tanan, Lord God. Yung imong gahom kanunay magalihok sa matag sa tagsa na mo ka kinabuhi, Lord God. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan, Lord God. Kanimo, O Diyos, ang mga pagpasidungog, pagpasalamat sa pangalan ng Jesus, ang tanang anak sa Diyos, magaingong. Amen. Nablis ba ang tanan sa awit makalangit? Amen. Di jud na to makuan nga makahilak tanaw sa tuwang pagdaing sa Ginoo. Managingon nga nagauban na to permi ang Ginoo. Naunta pod sa ako ang pamilya sa Bohol na magkahiusa sila bisan na sila mo problema. Nawa sila nagkasinabot. Pero ako nauna, ako ang gugma. Ug gisalig na ko sa Ginoo na unta. Gamay ra kay problemahan na unta mauki sila didto. Og karon ato ang isunod ang scripture reading nga pagadalhon. Ni Arilami, Sister Arilami Asa. Ato tas pagpamarog mga igsuon ko sa Ginoo ug atong ablihan ang pulong sa Dios nga naa sa Genesis 6:8 hantod sa 17. Genesis 6:8 hantod sa 17. Naingon diri ang pulong sa Ginoo, apan gikahimutan sa Ginoo si Noe. Naghimo si Noe og arka. Mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe nga usa ka matarong nga tawo. Siya lamang ang gikahimutan sa Dios ni adtong panahona kay nagmatinumanon man siya sa Dios. Aduna siya tulo ka anak, si Sim, si Ham ug si Japet. Apan ang katawhan dautan at tubangan sa Dios ug ang kalibutan na puno sa ilang pagkadautan. Gitanaw sa Dios ang kalibutan ug nakita niya nga ngilad kini kay dautan man kaayo ang binuhatan sa mga tawo.
Unya ang Dios miingon kang Noe, nakahukom ako sa paglaglag sa tanang tawo. Puuhon ko sila sa hingpit, kay ilamang gipadagsang sa kalibutan ang ilang dautang mga buhat. 14. Busa paghimog arka gikan sa kahoy nga guper, buhati kinig mga lawak ug buliti ug aspalto ang sulod ug ang gawas niini. Ang gitas-o niini 133 ka metros, 22 ka metros ang gilapdon ug 13 ka metros ang kahabugon. 16. Buhatig atop ang arka ug palabwa kini og 44 ka sentimetros ibabaw sa mga bungbong niini. Himua ang arka nga tulo ka andana og buhatig pultahan sa kilid niini. 17. Palunupan ko ang kalibutan aron pagpuo sa tanang binuhat. Ang tanang mga anaa ibabaw sa yuta, mga matay. Ang pulong sa Dios. Amen. O karon na ato isunod ang testimony kay kitang tanan naaman tayo mga tagsa-tagsa nga testimony sa ato ang mga kadaugan. Og ako ihatag ni Brad Marvin. Og karon wala man si Brad Marvin kinsa gidasig karon sa ato ang atong idasig sa mga uban basi na. Ikaw lang ay si Sister Russell. Amen. Ang tanan ba nagmadaugon? Amen. Nagmadaugon kita mga igsoon ko sa Ginoo kay gidalata diri ni Lord. Ya sa dihang gidalata diri ni Lord, wala pud ta nagpagahi sa atong kasing-kasing hunahuna mo hinungdan niya ni ata karon. Ya akong pasalamatan ang Ginoo na kuan kahapon kanang dito mami spika sa kamama kay nagsabod mami og kanang karot ni aging ani isang adlaw. Unya wala ko magdahom nga daglain di ang lawas ni mama. Unya ni palit pag gani make ice cream sa kagawa Albert ato. Kaya ko nagluya mas mama niya. Ko pagkanon kinakonekta mi isa kay taas man yung sugar po nya basin kinalan mo po na siya i-balance dili laman ingon nga kanang alone na lang gyud di siya magtamis niya i-balance pod niya ko pagkaon ako niya wala pud siya nagsulti nga naglain yung lawas niya mao to nga nibawa na lang nako nga nagpatugon og tambal nga tambal sakit sa lain gyud yung lawas sa sulod siguro mo to nagchat si Eden mo to nga pagkaugma gahapon akong giadto akong gisugaran mo to taas gyud yung sugar kay di man ingon nga magmaintain og tambal kanang totally wala na jud ang taas sa sugar nya igo ra man na siya sa pagpugong sa simptomas nya mao to akong gidasig ra gyud si mama nga si Papa ako gani na siyang gisugaran. Nya, lahi mo gud ang bation sa usa ka anak. Nya kinang imong ginikanan nga maglain bitaw ilang lawas. Nya, gibutang ra pud ni sa Ginoo nga gugma bitaw kay kung wala pa siguro tas Ginoo pasagdan ra gid atong ginikanan siguro. Wala ray pagpakabana. Nya, lahi man kay kung nanakas Ginoo nga kanusa man day na to ifa-feel ang pagmahal, pag-atiman sa atong anak kung wala na. Wala nga ang singgit sa kung kasing-kasing ni balik na sa ko dito kay kanang
Mado siya nugas. Nya basin mo pa yung pagkuan sa iyang hilanat ba. Nya giligo day niya gahapon. Nya akong tawag si Wilgie ganiha nga luyas mama niya. Pagbalik na ko gahapon kay ako siyang kumusta dito niya. Dali ko kay padong ng pong ulan niya. Di po kagawas ang motor. Ingon siya nga di siya ganang mukaon. Wala ko no'y lasa. Niya, mag-uol man ko na, makuan ka ng makadungog ba nga. Sa ilang pangidaron, ingon ana na ilang gibati niya. Bisan, nahanap ko yung mga anak, ninginahanglan niya pong kong ginikanan. Sa tinuod lang yun nga, kuan. Sitwasyon. Niya, muna nga, kumusta na ko karon si Wilgie, yan na siya nga, brag wala mo kaon. Yan mo to nga, mabugatan ko nga, kanang malipay biya ko nga si mama makita na ko nga laski nya we declare gyud og atong mga pag-ampo nga ang iyahang dili normal niyang pamati nga wala ra jud mga komplikasyon sa iyang lawas mga igsuon nga ako nang giisip nga kadaugan sa kong kinabuhi nga ako nagtuo nga si mama makalabang ra ni ana nga kanang mga pagbati atong og ako ra jung gituohan nga kanang kuan ra gid na siya kanang subaw na wala jud ko maghuna-una og mga negatibo kay si mama taas biyag sugar saka iyang sugar ya gatuo ko nga kanang kuan ra gid to ang gipamati ni mama kanang subaw nya na mamingawon man ko niya kay madomingo magbaktas in taon na sila paingon dere apan akong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi sa kong papa nga naapod siya. Yeah, bisan si mama dito, naas Gio, pero labaw sa tanaan, na ang Diyos nag-uban, nag-ayo sa kong mama. Ang pasidungog pasalamat sa buhi ng yun nga to nga Diyos. Salamat sis Russell no na unta maayo na si Tia Biben di jud malikayan nga kanang atong mga inahan ay gipamati samot na nga kanang tigulang na sila si mama po ingon ana sa dako ang na sinati ni mama sa katong naglain niyang lawas ba niya feel na ko din naman jud siya okay kay murag hangato na daw siya pero nangurso jud ko bisan nabtan mig ulan pasalamat ko nga naa gani paggikan na mo diri pasalamat ko nga naa di ay naapo di ay tao nga gigamit nga makalabang mi sa kuan makalabang mi sa salog kay grabe sung ulana niya napay baha nimo nga musugat namo amo ang lapok pa kayo niya si mama nagbaklay ipabaklay ra hantud maabot siya dito niya nagtan-aw ko niya alima kaya pa siya okay ra ko niya iya ko nung baba maglakaw siya mag-ana na maghangak niya ako ra jung sige ra kog ampo niya si mama po di ay nagsige po siya ampo na maunta makalabang na mi ana. Salamat ko sa Ginoo nga na jud ay tuy tawo nga nitabang namo bawa ko kailan niya pero dako kay akong pasalamat nga nakaabot jud mi nga luwas sa mo ang biyahe nangurso jud mi ato. Amen. Hopefully nga maayo na pud si mama kay daghan jud siya mga di man jud nato kalikayan nga ing ana ilang pangidaron pero kainomdom baya pud ta nga grabe pud ato ang sakripisyo basta inahan na may mo kuanan. Ug karon salamat kayo. Akong isunod ang kinaimportante sa ato ang ay halad awit di ay. Sorry. Atong special number sa halad awit sa Dinoyo family. Marvin Care.
Usbon ko maing buntag sa tanan. Naami dire kay among halaran awit ang atong buhi nga Dios og naguluhan kini og nasaan na kaya ako. Ang buhay ko nooy walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at misyon ang inaatupag ko. Kaya pagharap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulong. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako?
Salamat sa Dinoyo family. Og karon ato ang isentro ang ato ang tagsa-tagsa kakasing-kasing. Pinaka-importante ni siya nga message na dili ta magpa-distract sa lain no. Og karon ako ang isunod ang pulong sa Ginoo ni message ni Pastor Gideon. May buntag o akong gihangyo matag usa sa pagpanindog. Ablihi inyong Biblia diha sa Hebreo Kapitulo 11. Hebreo Kapitulo 11. Unya, usa ka bersikulo nga ato karong paghisgutan diha sa bersikulo 7. Nagingon dinhi, tungod sa pagtuo na mati si Noe sa mga pasidaan sa Dios, mahitungod sa mga butang nga umaabot, nga wala niya makita. Nagmasinugdanon siya sa Dios, ug nagbuhat siya arka nga maoy nakaluwas kaniya ug sa iyang pamilya. Niining paagiha gihukman niya nga sad-an ang tibuok kalibutan, ug nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, niya na usab kami sa pagpaminaw kanimo. Pagpamati na usab sa imong mga pulong nga imong gibilin alang kanamo, nga imong gipasulat diha sa Biblia, nga maoy makahatag kanamo sa insaktong pagtuo, sa insaktong nga paghuna-huna, mahitungod sa imong mga plano sa among kinabuhi. Salamat Amahan, nga imo kaming gipanalangina nining adlaw. Tagaan mo kami kasing-kasing nga madinawaton mutuo sa imong mga pulong nga among madunggan karon. Ug imo kaming iblas, di naa kami kadasig sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi. We declare blessing in Jesus name. Amen. Palihog sa panglingkod o ipahilona gyud nga walay makadisturbo sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay mas maayo gyud nga naminaw ta nga naay masakpan o naa natoy masabtan. Ang ato ro nga paghisgutan nga mga pulong o madunggan nga mga minsay gikan sa Dios, naghisgot kini ang paghukom sa Dios. Ang tanan mayong ang paghukom sa Dios. Mga ako ning gihatagag tema, mga gikinahanglan sa tao sa dili pa ang paghukom sa Dios. Mga gikinahanglan. Ang paghukom sa Dios, unya sa dili pa mo abot ang paghukom sa Dios, kinahanglan makatuna nato ang mga gikinahanglan sa dili pa mo abot ang paghukom sa Dios. Sa kinabuhi ni Noe ug sa iyang pamilya, imong makit-an diha ang atong gikinahanglan nga mo'y ato ang ikinabuhi samtang doon na patay gininhawa. Kay kining atong kinabuhi, bisag saon nato nig vitamins, bisan saon nato nig supply og nindot kay mga pagkaon, bisan pag tanang klaseng vitamina, ato anang paliton. Moabot yun ang panahon nga kini mo expire. Doon ay mga panahon nga moingon ta nga nganong ang tao mo expire man gyud. Tungod na sa gibuhat pod sa tao. Tungod na sa gihimo pod sa tao nga wala dili gusto sa Dios. Ang sinugdanan sa sala dili plano sa Dios, kundi sa pagsupak sa tao sa kabuton sa Dios. Mao bitaw nang ikaw ug ako kinahanglan makakat-on kita sa mga minsay sa Dios ug dili ta mosupak. Kay kung mosupak ta sa mga minsay sa Dios, higinay-hinay lang nato og patay ang atong kaugalingon. Gihinay-hinay lang nato og laglag ang atong kaugalingon. Ang paghukom mga kaigsunan nga ato karong paghisgutan sa panahon ni Noe. Si Noe sama kanimo nako nga natawo sa kasagarang pagkatao. Nahimugso siya og natawo nga doon na siya'y mga anak og doon na siya'y asawa. Og ang iyang mga anak doon na po'y mga asawa, si Ham, si Japet og si Sin. Tulo ka mga anak ni Noe nga may asawa o si Noe sad naapoy asawa, bali walo sila ka
buok sa usa ka pamilya. Sa istorya sa kinabuhi ni Noe, nga imong mabasa diha sa kapitulo 6, 7 hangtod sa 9, imuha nang masayran kung imo na siyang basahon, inig-uli ninyo sa inyong balay, mas maayo nga inyo gyud nang basahon para inyong madiskubrihan og inyo nga masayran kung unsa gyud ang kahimtang ni Noe. Sumala sa panahon ni Noe, grabe na kadautan ang mga tao. Wala na mo ila sa Dios. Wala na'y panahon sa Dios. Dili na mo simba o wala na'y kanabitang pagdaig sa Dios. Kanunay na lang gidaig nila ang ilang kaugalingon. Unya ang tao nga mudaig sa ilang kaugalingon, mubuhat po nagdili mayo sa iyang isikatao. Now, matud pa dinhi nga puro na lang dautan ang una-una sa tao. Diha sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 12, kung imong tan-awon diha mga kaigsunan, ang gipakita sa Dios ang nakita sa Dios sa kinabuhi sa mga tao diha, kapitulo 6 bersikulo 12, ingon dinhi gitan-aw sa Dios ang kalibutan ug nakita niya nga ngilad kini kay dautan man kayo ang binuhatan sa mga tao. Unya ang Ginoo miingon kang Noe, nakahukom ako sa paglaglag sa tanang tao. Puuhon ko sila sa hingpit kay ila mang gipadagsang sa kalibutan ang ilang daotang mga buhat. Unya sa panahon ni Noe, si Noe ra gyud wala magbuhat og daotan. Si Noe ra gyud sa ilang panahon, sa ilang dapit, si Noe ra gyud wala mo sabay sa gihuna-huna nga mga dautan sa mga tao. Siguro kung atong tan-awon ang sitwasyon sa kinabuhi ni Noe, gitabangan siguro si Noe og daot. Siguro si Noe anang panahon na walay kumbaga wala siya kaduulan gawas sa Dios. Kay siya ra gyud ang taong matarong. Siya ra gyud ang tao nga wala maghuna-unag dili maayo sa iyang isig katao. Siya ra gyud nga tao anang panahon na mga kaigsunan nga naminaw sa Dios. Mihatag og panahon sa Dios. Kumbaga mga kaigsunan wala say kanang kauban nga makahatag niyag kadasig. Kay usahay ang tao mga kaigsunan kung ang tao makakitag kauban, murag malipay ta. Gani kung magbiyahe ko paingon dito sa syudad, magbiyahe ko paingon ba dito sa Bohol, paingon sa Negros, makakita ko og mga sticker sa sakyanan nga dunay Jesus, ngalan o mga bersikulo moingon gyud ko nga kana kauban nato na. Labi na kung kinaama ko sa Jesus rin sa una, kanang atong banner nga gibutang diha sa atubangan, makakita ko mga sticker mahitungod sa word Jesus. Malipay ko. Bisag asa. So anang panahon na lisod kay balansi sa kinabuhi kahimtang ni Noe. Kay siya ra gyud ang taong naminaw sa Dios. Ikumpara sa atong panahon karon nga daghan kaayong Kristohanon kung imong lantawon ang tibok Pilipinas. Pertin daghan na. Kung magtapok ra gyud ang tanang Kristohanon, pertin daghan na. Dagko kayo ang mga simbahan kung imong lantawon sa nagkalaing mga sikta nga naghisgot sa pulong sa Dios nga gikan gyud sa Biblia. Si Noe anang panahon na mga kaigsunan nakit-an sa Dios. Nga kung imong tan-awon mga kaigsunan sa kapitulo 6, ingon din nga sa bersikulo 8, apan gikahimut-an sa Ginoo si Noe. Mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe nga usa ka matarong nga tao, siya lamang ang gikahimut-an sa Dios niadtong panahon na. Ang atong gikinahanglan karon mga kaigsunan, makita nato sa kinabuhi ni Noe. Now atong hinumduman ang Dios nagpasidaan o gipanagna nas mga propeta nga kining planeta nga earth, kaning yuta, kaning atong gipuy-an, pilaguni ka nasod. Kining tibuok planetang earth,
tunawon ni siya. Mahanaw gyud ni siya sumala sa mensahe sa Dios. Kung doon na may mga pulong nga moingon nga dili matunaw ang kalibutan, dili na mensahe sa Dios. Mensahe na sa tao. Apan kinsa man ang atong tuuhan, ang tao o ang Dios. Alang nako ang akong tuuhan o ang ako ang tipigan nga mga mensahe sa akong naunang kasing-kasing ang pulong sa Dios. Nganong matunaw kining kalibutana kay matud pas gipadayag ni Jesus Christ nga ang tanan nga mga planeta sa tibuok kalibutan dili na musubay sa naanda nilang agianan. Kini gisulat diha sa Lucas 21 diha sa 25. Ako rang tan-aon, ako ra ning reviewhon mga kigsunan ato naman gyud ning nahisgutan dinhi. Lucas 21 murag naa na diha sa 25 dapit kanang pag-abot sa anak sa tao nga mao si Jesus. Ingon din ha sa bersikulo 26, panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa kalibutan or tibuok kalibutan. Kay ang mga gahom sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Kung imo gyud nang tun-an mga kaigsunan, ang tanang planeta sa tibuok kalibutan, murag ako naman ning na-share diri. Gatuyok nas adlaw, planetang Nibiru, kanang Nibiru karon naman ang panahon 2020. 2,000 year. Ang planetang Mercury, planetang sa sunod sa Mercury, Venus, dayong Earth, Mars, kanang tanan naa na sila'y kaugalingong dalan. Gatuyok na sa adlaw. Unya ang gipadayag o gipanagna sa atong Ginoong Hesus diha sa Biblia nga ang kalaglagan sa kalibutan dili lang sa usa ka nasod kun dili sa tibuok kalibutan. Tunaw ni siya. Pero sa dili pa matunaw ang kalibutan, ang tanang tao nga nagtuog Jesus, ang tanang tao nga nangalagad og Dios sa pangalan ni Jesus, dili sa pangalan sa simbahan, kundi sa ngalan ni Jesus Christ, lalinon sila. Dadon sila sa bag-ong langit ug bangong yuta nga matod sa atong Ginoo munaog gikan sa langit ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Og ang makasulod didto katong mga tao nga mingdawat ni Jesus Christ og nangalagad ni Jesus Christ. Na unsaon pagdawat sa tao ni Jesus Christ kung walay magsangyaw kaniya? Mo nang naay ipadala ang Dios aron sa pagsangyaw sa tao. Sa mga ako gisangyawan og nakadawat ni Jesus Christ og nausab og nabag-o ang akong kinabuhi. Mao nang kinahanglan yung isangyaw sa tanang simbahan, sa tanang mga lugar o dapit kabantay mo, diha sa atong lungsod dunay pastor dihang nagsangyaw sa pulong sa Dios. Matag Huwebes, murag 3 days a week siya nga magsangyaw. Unya, nagsangyaw po siya diha sa prisuhan, diha sa kapulisan. Katong dito pa ko dito sa syudad, nagsangyaw ko sa CPPO, Cebu Police Provincial Office. Na ako'y slat diha nga matag Huwebes, tanang mga pulis mapaswat diha sa Cebu City, walihan ako sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios kinahanglang isangyaw. Kay diha sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, dunay mga taong makadungog, og ang tao nga makadungog nga maminaw ra gyud sa pulong sa Dios, hinahinay silang makasabot. Na may mga tao gyud nga dugay kay makasabot, pero sa panahon nga ila ra gyung ablihan ang ilang igdulungog, ila ra gyung ablihan ang ilang kasing-kasing og manghinuktok sila, mamalandong sila, ang pulong sa Dios hinahinay nilang masabtan. Diyan ang panahon na mga kaigsunan, wala kayo'y nagsangyaw sa pulong sa Dios sa panahon ni Noe. Kay nga naman, grabe na kadautan ang mga tao matud pa sa Dios diha sa libro sa Genesis, Kapitulo 6. Hilabihan na kadautan ang ilang hunahuna, ngilad na kaayo ang ilang binuhatan, ang nakanindot kay dunay usa ka pamilya nga wala gyud magbuhat og dautan.
Si Noe, gikahimutan sa Dios. Dito sa atong gibasa sa Hebreo Kapitulo 11, versikulo 7, mga kaigsunan, atong makaplagan kung unsa gyud gikinahanglan nga ato ang paningkamutan diha sa kinabuhi ni Noe. Ang ato karong pakiguban, mga kaigsunan, sa atong panimbahon, ang atong mahimo nga makainguntang salamin sa ato ang pagpangalagad ang kinabuhi ni Noe. Si Noe, mga kaigsunan, nag-inusara siya. Ang iharagyong pamilya, mauray na ay pagtuo. Ang nakanindot nato diri kay naa natay daghang mga igsuon. Amen ba? Atong pagpakan ang Ginoo, no? Ya gawas pa kung musuroy tas nagkalaing mga lungsod, pertin daghanang simbahan nga nagtudlog Biblia. Diris nangka dunay simbahan. Nya dito pod sa dito sa dapit sa tong dapita diha. Kanang naa sa Alegria, Balwang, Alipanto. Naa kunoy daghan kayong mga magtutuo diha. Naapoy simbahan ato pakpakan ang Dios ana. Nga kaniadto walay mga simbahan nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Diri sa dana poy simbahan nga nagsangyaw sa pulong gyud sa Dios. Atong pakpakan ang Dios ni ana. Dili pareho sa una nga si Noe, unsa kaha kung kita mo'y nahimong Noe. Nga siya na lang gyud usang ihang pamilya, ihang mga anak, unya ang nakalisod gyud kay gisugo pag gyud siya sa mga imposible kayong mahitabo. Ang nakanindot nga naa kang Noe nga gikinahanglan natong uting kayon sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, nga mo'y atong gikinahanglan nga tipigan sama ni Noe. Si Noe, mga kaigsunan, ang atong makita kaniya, ang iyang pagtuo, iyang gigamit para maminaw siya sa Dios. Maunay atong gikinahanglan, timan ini ha, kung doon na kay pagtuo ni Jesus Christ, gamitan na para maminaw kaniya. Ayaw himo ang ibalaw, kanang i-reject ang imong pagtuo. Kay daghang kaayo siguro sa imuhang panahon nga kaniadto nagtuo ka pero wa ka muhatag og panahon ni Jesus Christ. Hinumdumi kuno ang imong kinabuhi kaniadto nga muangkon ka nga nagtuo ka Ginoo. Pero wala nimo gamita ang pulong pagtuo aron maminaw ka sa Dios. Pero sinuwi tanawa sa bersikulo 7, Kapitulo 11 sa Hebreo. Ingon din tungod sa pagtuo, ang tanan maingon tungod sa pagtuo, namati si Noe sa mga pasidaan sa Dios. Munay nakanindot, mga kaigsunan, kinsa may na kanang niya nato din kinsa may naay pagtuo. Biisa kunong kamot kanang naay pagtuo sa Dios. Ang uban murag wala kay kadungog, no? Ataw pakpakan ang Dios. Nagtuo man ta sa Dios, ato nang gamiton sa pagpaminaw sa Dios. Dili kay mo ingon ta nga nagtuo ko Ginoo pero ang dautan mo'y atong gipaminaw. Ang mga pulong sa dautan mo'y atong gitagaag pagtagad. Hello. Unsa man ang pulong sa dautan, mupaluya na nimo, muhulga na nimo, mupasangil na nimo, wala na ay maayong mabuhat para nimo. Di kanila tabangan, dili kanila dasigon, birahon kanila, hadlokon kanila, sama sa nahitabo ni Noe. Ang nakanindot, mga kaigsunan, sa atong panahon karon, dili lang kay usa ka pamilya, kundi daghan ta. Karong Marso, mga kaigsunan, kari murag punon gyud ni tanan. Kay pati pagapanabo, mga kaigsunan, muanhi man dinhi. Ibin ang taga Cavite. Gani karong Disyembre na ay moabot taga Cavite. Mapuno gyud ni dire. Nya kung tapukon lang nako ang tanan nakong mga estudyante sa basic pastoral, pertin daghan na. Munang giandam sa Dios, dunay mga taong gibless pag-ayo sa Ginoo ug wa gyoy hunong-hunong sa pag-bless ang Dios kanila.
iyang gisaad nga usa ka baka nga atong ihawon karong Marso. Kay nganuman daghan kay mga tao nga dadon dinhing lugara. Nganuman tungod kay ang plano sa Dios dili gusto ang Dios nga ikaw ray maluwas. Gusto sa Dios ang tanang tao makabati sa pulong sa Ginoo. So ang atong gikinahanglan una mga kaigsunan nga angay natong tipigan, kung doon na kay pagtuo gamitan na aron maminaw ka sa Dios. Hello. Naamang kay pagtuo gamitan na aron damor malig-on ang imong pagtuo. Dili ka mahadlok, dili ka makugang-kugangan. Ayaw gamita ang imong pagtuo sa pagpaminaw sa mga taong way Ginoo. Gamita ang imong pagtuo nga mubasa kag Biblia. Hello? Mga igsuon, kining atong pagtuo, importante kay ni. Kung asa gani ang imong gituhan, timan adto kadadon. Kuyaw kayo kung nagtuo ka pero wa ka maminaw sa Dios. Ingon si Santiago, nangilad og nanglimbong ra ka sa imong kaugalingon. So muni importante mga kaigsunan kanaton tanan og sa ato mga kaigsunan nga naa sa nagalay mga lugar, nga naa man karon sa nagalay mga nasod nga ni kuyog ning duyog sa atong pagpaminaw, pagsimba, paghalad sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan ang atong pagtuo ato ning gamiton sa pagpaminaw sa Dios. Amen ba? Ina imong tapad gamitan na aron maminaw kas Ginoo. Ayaw na paminaw anang mga sugid-sugid, wa ka kabalog asa na gikan. Kay kung maminaw ka anang mga sugid-sugid, ang mahitabo magud ana, mag-usab-usab ang imong pagtuo. Sama ni adtong miaging Domingo, gisuginlan siya nga mao ni ang nahitabo. Tuo sa siya, gisuginlan siya tungod na atong pagharbas-hakbas. Tuo sa siya. Wa tay laing hatagan sa atong pagtuo ang mensahe sa Dios. Maminaw ta sa unsang paagi makadungog tas mensahe sa Dios. Una, pinaagi gyud sa pagbasag Biblia. Walay lain nga libro nga gisulatan sa pulong sa Dios. Biblia lang. Amen ba? Muna nga sa ato ang simbahan o sa uban pang mga simbahan nga nangalagad sa Dios, gihatagan sa Ginoo og Biblia nga free atong pakpakan ng Ginoo, no? Nakahatag ta diha sa simbahan sa Badjan, didto sa simbahan sa Alcantara, sa simbahan dito sa Negros. Unya daghang mga lugar nga atong gipanghatagan og mga Biblia. Kay walay laing nga libros tibok kalibutan diin gisulat ang mensahe sa Dios, Biblia lamang. Munang gidasig ka, gidasig ko, gidasig tang tanan nga samtang naapatay pagtuo ato ning gamiton sa pagbasag Biblia. Lisod bugayo nga moingon kang nagtuo pero hadlok kag Biblia. Na ako'y gipangutana, mutuo man gyud ta Ginoo. Siyempre pastor, tagaan ti kag Biblia. Ay no. Di man mo dawat og Biblia. Kay ang ilahang pagtuo makabuang daw ang Biblia. Wa gyud sila man kapangutana ba nga natarong man lagi ko. Natarong man lagi mo atong pagpakan ng Ginoo ana. Mao na nga tinuod yun ang gisulat o gisulti ni Jesus nga gisulat sa Biblia nga daghang kay mga taong mutuo pero dili makasulod og langit kay ngano man naa sila pagtuwala man gamita sa pagpaminaw sa Dios. Ing nagukuno na imong tapad kinsa may imong gipamati sa tibok semana gikan miaging Domingo. Kung naminaw ka sa mga tao, wala. Sama sa kinabuhi ni Noe. Sa kinabuhi ni Noe, mga kigsunan, grabe. Ang iyang gipaminaw, mga kigsunan, atong makitaan. Ato ni sang hagpat-hagpaton. Hebreo Kapitulo 11, versikulo 7. Pinaagi sa pagtuo si Noe na minaw sa Dios. Unsay gipaminaw ni Noe?
Tanawa ko nun yung Biblia. Unsay gipaminaw ni Noe? Ang iyang gipaminaw, mga pasidaan sa Dios. Unsa gunay pasidaan sa in English, daycha? Mga warning ba? Oh, pwede. Mga warning, mga pasidaan. Gusto sa Dios nga imo nang patalinghugan ng iyang mga pasidaan. Like ni Noe. Mato dinhi nga naminaw si Noe sa mga pasidaan sa Dios, dili lang kay usa, kundili lang duha, kundili daghan nga mga gipasidaan ang Dios mahitungod sa mga butang nga umalabot. That is a vision. Mga panagna. Naminaw si Noe sa Dios. Nga matod pa mga kaigsunan, grabe na kadautan ang mga tao sa ibong panahon. Noe, nakahukom ko nga akong laglagon ang tanang tao. Nya kabalo ba mo mga kaigsunan kining ato ang kalibutan? Giandam tao ni alang sa kalaglagan. Hello? Musugot ang taog dili, muabot ang panahon nga ipakanaog yun ang katapusang kapungot sa Dios alang sa tanang mga tao. Pero before pa nilaglagon, dunay buhaton ang Dios sa mga taong naminaw sa iyang pasidaan. Sama kang Noe. Before nga gilaglag o gihukman sa Dios ang kalibutan, pinaagi sa tubig. Karong panahon nga umalabot mga kaigsunan, dili na pinaagi sa tubig, laglagon ang kalibutan. Ang unang pagkalaglag sa kalibutan, pinaagi sa tubig. Wala pa'y sakayan nga naumol ni na asimbol atong panahon na. O kining kalibutan na, dili na tubig ang gamiton sa Dios sa paglaglag. Kundili, kalayo o asopre. Walay bisan unsang sakyanan nga mabuhat sa tao aron pagluwas kaniya gawas lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Munang kung atong tan-awon mga kaigsunan ng ang sitwasyon ni Noe, si Noe naminaw sa Dios. Amen ba? Ang iyang gipaminaw mga pasidaan sa Dios. Nga umalabot nga mga adlaw Noe, laglago na nako ning kalibutan. Laglago na ko ang tanang tao. Mga buhing, mga mananap, mga matay tanan. Pero kay ikaw akong gikahimutan. Ikaw ang taong matarong. Murang bintaha yun ng taong matarong. Paminaw mo mga batanon. Bintaha kay ng tarong nga batanon. Kay dunay maayong plano ang Dios. Amen ba? Now, ang nagipakita sa Dios sa kinabuhi ni Noe, gisugo si Noe sa mga imposibleng mga butang. Ingon ang Dios, Noe, pagbuhat og arka. Unya ka ng 133 metros, pila ka na. Kinsa may panday na kabalong mo, suko dire, metros. Kanang napulo ka metros, pila na. Pila dagoy gilayon na. Unya, 133 metros. Murag, pertin dako ano? Pertin yung dako ibutang lang nato. Ato dagoy unahan. Or atong balay nilang Ate LB unahan. Murag layo na to. 133 kametros. Aduol ra. Ato dagoy kagaw Alvin. Murag inana siguro. Unya imagine pila ka sumpot nga kahoy nga iyang kuhaon. Unya pila ka building. Tulo. Unya sa ilang panahon, walay mga sakyanan nga ilang gamiton. Wala gani sila'y multicab. Wala pa'y mga heavy equipment. Ang ilaha ragyod, pasan ragyod. Unya kinsay iyang katimbang, iharag yung mga anak. Siguro dunay mga tao nga nakabig atong panahon na, pero nadala ra pud sa mga yaga-yaga sa ubang mga tao.
Giyagayagaan siguro anang panahon na si Noe kay siya ragod ang taong matarong nga nagtukod sa arka, taliwalas hulaw. Nagtukod sa arka mga kigsunan, wala pagyod dito sa dagat. Diha pagyod sa bukid. Grabe ka imposible. Nya ikaw suguon ka sa Ginoo sa mga imposible kayong mabuhat. Unsa may huna-huna ka sa mga taong way Ginoo? Nga bisan gani kita nga naatay nahimo nga nakit-an gyud ang kausaban na kabaguhan, mga nahuna gani dili pa man gani maayo. Amen. Naunsa nakaha ang kahimtang ni Noe. Apan ang nakanindot mga kaigsunan, the more manggod na minaw si Noe sa mensahe sa Dios. Maunay atong gikinahanglan mga kaigsunan. Maminaw gani ka og mga mensahe sa mga taong dautan, maluyag yun ka. Ayaw dawata. Barugi ang mensahe sa Dios nga nag-ingon siya, ayaw kabalaka nak. Di ka tikaw pasagdan, dili tikaw biyaan, di tikaw kalimtan. Kaysa panahon magugmalimot ka nga nag-ubad na ang Ginoo, mangurog ka. Malisan ka. Usa nga akong nakitaan mga kaigsunan, nga maugyo gikinahanglan sa atong pagkakristohanon, niining katapusang mga adlaw, ang pagpaminaw ra gyud sa Dios. Susiha ang imong kaugalingon kung tinud-anay bakang maminaw sa Dios. Unsaon aron makapaminaw ta sa Dios? Kanirang adlawng Domingo? Dili. Pagbasag Biblia, pagpamalandong, ug pagtipig ni ini. Taguan nato ni sa itong nauna kasing-kasing. Sometimes mo na ko nga, usa sa mga makapadasig nako kanang pagdawat. Dawato na to. Ang unsa may ipasinati sa Dios sa tanan natong pagpangalagad kaniya, dawato na to. Kay kung di ta kadawat, magbagulbol man ta. Magreklamo man ta. Unya mo abot pa ang panahon nga muratag si kinsa tubangan sa Dios. Kung di ta kabalong mo dawat. Pero si Noe tanawa, iyang gidawat ang mga imposible kayong mga sugo sa Dios. Dili matukod ang arka nga inana ang gilapdon, inana kagitason, inana ang gihabugon nga gagmay rang mga kahoy ang gamiton, mabungkag ra na. Manguha ra siya kahoy nga lingin-lingin. Dahil iyahan ng dukduk dito, pakadagkuan ang mga kahoy ana nga gigamit. Maggama gani tagbalay mga kaigsunan, priha gani ining simbahan. Kinahanglan mo kitang daghang kay mga tao. Siguro kung ikaw si Noe, unsa kahay imuhang itubag sa Dios? Mura ka kag musumbat sa Ginoo nga, grabe na po na kadako, kabalo biag ka nga kamera. Nagagmay ra kayo ang ipabuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Muangal naman gani. Hello? Muna nga, ang gikinahanglan gyud mga kigsunan sa atong pagpangalagad, paminaw ra gyud sa Dios. Ayaw paminaw sa uba. Ayaw paminaw sa imong kaugalingon. Paminaw sa Dios. Inay mong tapad, paminaw sa Dios. O niya, ang angay natong paminawon, mga warning. Amen? Unsa may mga warning? Mga pasidaan. O sa may mga pasidaan nga atong makaplagan sa Biblia nga gibilin sa Dios diha sa Biblia. Naay mga pasidaan. Ingon siya diha nga laglago nako ang kalibutan. Pinaagi sa kalayo ka supre. Apan sa dili pa mo abot ang kalaglagan, mag-andam kog bag-ong langit ug bag-ong yuta, pero ang iyang gisiguro walay bisan kinsa nga tawo nga nagbuhat og dili mayong makasulod didto. Mao bitaw nang ikaw ug ako, dapat ang sangyawan ug magkat-on sa balang kasulatan para makakat-on gyutag maayong buhat at tubangan sa Dios. Munang ako, nangusog gyud taon ko sa ugwali. Kay mo biya ra gyud ko nining kalibutan na.
Mintras buhi pa ko. Ang akong paghigugma ninyong tanan dili lang sa pulong, kundi uban sa sakripisyo. Miagi nga adlaw nagtrabaho mi, salamat kay sa Ginoo no sa kinabuhi sa akong mga kauban dire na ami gitrabaho di alikod. Nya pagkahuman nabot ko carrots. Nya kung una nga sunod bulan karong katapusang bulan mahuman na gyud pinising kay makantuhan na ni. Kay nindot man gud manimbata nga sirado unya natay prayer meeting dinhi. Nya siguro mas nindot pagani nga makasuhay mo prayer and fasting. Moingon ra siguro mo, mo hasula pud ini mga lagad daghan naman ini sakripisyohon. Minaw na mo sa inyong kaugalingon ana. Wala na mo maminaw sa Dios. Na mo naminaw sa inyong pagkatapulan. Inay mong tapat dili tatapulan. Usas makapatupulan manggod sa tao sa pagpangalagad sa Ginoo sa kanang maminaw tag dili pulong sa Dios. Maura gyud nay makapatapulan. Maminaw na gani ang tao sa dili pulong sa Dios. Ana gyud loya gyud na. Matud pa sa penulti sa kalibutan, loya man lalay. Loya man. Panid-igod ang imong kaugalingon. Pila ka porsyento nga mga pulong sa Dios ang imong madunggan sa usa ka semana kaysa mga pulong sa kalibutan. Murag maglisod ganig 50-50. 50 ka mga pulong sa Dios, 50% pod ka pulong sa kalibutan. Labi na kung ang imong mga kauban dili Dios nun. Labi na kung ang imong mga kabarkada, imong ka kuyog diha sa imong kinabuhi dili Dios nun. Puro lang mga kalibutanon nga mga pulong. Unsaon aron maligo na imong pagtuo? Unsaon aron madasig ka sa pagpangalagad? Mao nang ako gigamit kong instrumento sa Dios para dasigon ka. Para dasigon mong tanan. Nga walay laing gikinahanglan samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Jesus ang pagpaminaw ra gyud sa Dios. Amen. Munang nandinguha gyud ko mga kaigsunan nga madunggan ng pulong sa Dios dili lamang dinhi sa panahon panimbahon kundi bisan sa atong FM station. Bisan sa atong live. Sometimes mga kaigsunan na ang pagyaga. Pero ako nang ilaylo, ako nang dili na ako na entertain. Kay ako tao nga maluya kung akong entertainon ang mga pulong pod sa mga tao. Pero wala ko matao og nabuhi para sa tao. Natao og nabuhi ko para sa Ginoo ug maunay gusto sa Dios nga imo pong masabtan. Nga ikaw ug ako natao para niya. Amen. Para ta sa Dios tanan. Sa ato mga kaigsunan nga naa man mo karon sa inyong Pinoyanan, naa maron sa inyong trabahoan, natao tang tanan para sa Dios. Ingon si David, kining tanan nga ni akanako gikan kanimo, bisan ang akong kinabuhi gikan kanimo ug kini para lamang kanimo. Amen. Pagdaig pagpasalamat, apan kinsa man ang makapasalamat. Paminaw mo mga bata kay klaro kay mo diri. Kung klaro mo diri, mas klaro mo sa Ginoo. Muna ang mga bata ako gyud nang entertainon. Gihigog mo sa Ginoo, no? Inay imong tapad bata kanang mga bata diha inay imong paminaw. Oh. Paminaw. No? Nindot kayo ang mga bata, munimbag yun sa maana. No? Ato pakpakan ang Ginoo sa mga bata. Kay ang bata nga maminaw sa pulong sa Dios, ingon si Pablo, makabaton silag pinasahing kaalam. Og ang kaalam nga maoy na nila, maunay manalipod sa ilang pagdako. Amen? Maunay mo protection sa ilang pagtubo, nga dili gid sila madaldal sa mga bisyos kalibutan. Number 1 nga atong gikinahanglan nga gusto sa Dios nga atong makatunan sa kinabuhi ni Noe ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Gamito na to ang giingon natong nagtuo ta Ginoo, gamito na to na sa pagpaminaw sa Dios. Amen. Nya unsaon gani aron makapaminaw ta sa Dios? Basag Biblia. Pero kadaghang mga tao nga moangko na ipagtuo Ginoo pero wa gyud panahos Biblia.
Pre haragod na nato kaniadto. Kita wa man tay panahos Biblia, murag maulaw pa manggani siguro tang musipit og Biblia. Hinoktok man. Ang uban mo ingon pa nga akong gidasig, maingon nga, pastor, gusto ta kong musimba pastor pero maulaw man ko yagaan man ko sa akong mga kaila. Gusto na makita silang musimba. Kung simba lang. Hong puno siya, okay ra. Musimba ko, nakainom ra ba ko pastor? Okay lang. Mananghid taon. Ang ako yung gitinguha mga kigsunan, matrabaho na ako ang akong katungdanan, isip magwawali. Isip alagad sa Dios. So diha gipakita mga kigsunan nga ang gipaminaw ni Noe mga pasidaan sa Dios ug mga sugo sa Dios. Sa atong kinabuhi, paminaw nato ang mga pasidaan ug mga sugo sa Ginoo. Unya ato nang reviewhon sa ato karong panag-uban na hinumduman pa panimo karon ang mga sugo sa Dios. Hello. Hinuktoki daw pila kaha ang sugo sa Dios nga imong nasabtan sa imong pagkaasawa. Hinumdumi kaha pila ka sugo sa Dios ang naa pa karon sa imong nahuna sa imong pagkabana. Timan kung igo ra ka nakadungog sa sugo sa Dios apan wala nimo buhata, nangilad ra ka sa imong kaugalingon matud pa sa Biblia. And sometimes ang papel sa pagkabana murag papel sa pag-asawa, murag baliktad. Ang papel pud sa pag-asawa murag pug napapil hinuon sa pagkabana. Murag ang bana na lang murag maghisgot gani aning pamilya mga kigsunan bugat minibiya ning mensahe. Ug dili mo kabantay niini mga kigsunan, murag mo makalitan, murag mo masakitan. Hello. Pero dapat madinawaton ta kay ang pulong sa Dios perpekto. Makaayon na sa imong pagkasawa ug makaayon na sa imong pagkabana. Kamong mga batan-on, nakabalo ba mo sa mensahe sa Dios para sa mga batan-on? Kamong mga bata nga diyan dinhi. Si akong asawa nagplano nga iyang katimbang si Daychari bisan usa ka busy bisan sa usa ka semana na sila'y panahon para sa mga bata didto. Niyango si Daychari. Dili ta dapat magluya-luya. Kay musugot tag sa dili, mubalik si Jesus. Mubalik mag si Jesus. Wa manggod ta makabalo kanus agani mo siya moabot. Unya sa dihang moabot siya dili mo ingon kahata nga Lord unya pa kanang puslaw sa diha be kay pagkuko pangandam daghan pa kay kong bulahoton wala na gidasi ka pag-ayo gipadad-an kang magwawali gitudluan ka pag-ayo mo na nga ako mga kaigsunan nagwali gyud ko ninyo sa walay pagtiktihik dapat sa inyohang kinabuhi sa akong kinabuhi parihot ang naminaw sa Dios. Unsa may mga sugo sa Dios? Sa mga bana. Bana, higugma ang inyong asawa. Amen ba? Asawa. Asawa, tahura ang inyong bana. Be, kana kuno be, kana na lang pinakabisik. Bisik lang sa ta. Gitahod ba ninyo inyong bana or murag kamo na lay gitahod? Naman as pasidaan. Diba? Mga pasidaan, anatas mga pasidaan. Like ni Noe. Si Noe mga kaigsunan, imposible ang gipabuhat sa Dios. Pero gibuhat niya. Unya, tungod kay gibuhat niya, ang ending dito sa istorya ni Noe, giluwas siya sa Dios pinaagi sa arka. Kung doon na tay buhaton mga kaigsunan, perting magmaya ta inig atubang sa Dios, kay nakabuhat ta siyang mga sugo. Grabe ra gyud ka basic ang sugo sa Dios kung imong lantawon sa atong kinabuhi. Ikumpara sa panahon ni Noe. Kung like example, kung ikaw karon pabuhaton ka sa arka bisag inaani lang gikan ani og abot atong naipikas kapilya, inaana rang gitas-on. Di ka mag moingon ka daghan dagway kay mga reklamo murag maswito pa siguro kas kay si Ginoo. Daghan siguro ka, murag ilista pa nimo.
Kabalog yun ka nga dili ko kaayo makapas ag kahoy. Orag ilista pa nimo. Kabalog yun kang wala na kayo kuroy kahoy. Nya napay ko gipamati. Awana. Sinuwi og kita maurang panahon na. Naapot say mga kaluyahon. Na siguro po say mga balatian na ng panahon na. Pero wala niya gihimong rason aron balibara niya ang Dios. Kaya siguro, ingnon tas Ginoo, kana mga bintana, tarungan na ninyo, humana na ninyo kus kasimana. Has ka naghana, siguro tagreklamo, no? Example lang ba? Maingon na kita, napag ko'y lutuon, napag ko'y gamon, napay ni order. Inana, no? Pirtin naghana. Unang kanibitaw ang atong sitwasyon karon, pirtin, pagka-relax naman kayo ta. Wa kay rata ka kita. Usahay, siguro na sa inyong una-una, Domingo na sad, busy na pud kay ron. Domingo na sad, manimba na sad. Murag napugos na lang ba? Lakaw na pud, maintag di mo ulan. Dili na excited. Nganong inana man? Kaya wa kay ta kabantay. Wala na, kulang na kayo ang atong pagpaminaw sa Dios. Kulang na kayo ang atong pagseryoso sa pagduol sa Dios. Nya kung suguon ta sa Dios, dasiga ang imong uba, ang imong amiga, dasiga imong pamilya. Siguro ang imong nauna mo ana kaluyan na mangay ko, mudasig pa no suba. Wala. Muna nga ang gikinahanglan gyud nato, samtang na malandong ko. Samtang nag-arrange ko ganina, nanilhig ko mga kaigsunan. Panilhig, bangot tinhi kay abog lagi. Bangot yung kumayo. Ako arang pasagdan sa akong mga anak. Atulog lang sa sila. Silhigi ko diri niya. Ako pong asawa, dagdigam mo sad. Sige ko pang akong una mga kaigsunan na aragyod sa Dios, Lord, unsa may imong mensahe. Ang mga mensahe nga gihatan. Kulang kayo ta sa pagpamati sa mensahe sa Dios. Wala nato gamita ang pulong pagtuo aron damurtang maminaw niya. Pero si Noe naminaw sa mga pasidaan, mga sugo sa Dios. Unya ang ikaduha nga atong makit-an ni Noe, grabe sa nga matinud-anon. Tanawa ragod sa atong gibasa kaganina. Ingon sa dinhi nga 7. Balik-balik ko na to ni. Tungod sa pagtuo, namati si Noe sa mga pasidaan sa Dios. May tungod sa mga butang nga umaabot, nga wala niya makita. Nagmasinugtanon si Noe sa Dios, ug nagbuhat siyag arka, nga maoy nagluwas kaniya. The word nagmasinugtanon, mo na ikaduha. Nasa'y pagtuo nga naminaw gyud sa Dios ug nagmasinugtanon siya. Usahay no kung pasiron siguro kag pulong, ingnon kas Ginoo magdamgo ka ba? Nga pamila. Mo anang Ginoo ba? Pamila. I-share guning usa ka bersikulo. Murag magana na guys dai pamila no. No? Nya mo confirm pod ni Gaw Albert may pong Ginoo. Albert, ingnagos pamila. Pawalihi yung pamilya. Ana ba? Example lang ba? No? Kay ikaw ug ako mga tinun-an biya ta. Amen ba? Unya unsay sugo sa Dios sa mga tinun-an? Unsay sugo kuno be? Sa Dios sa mga tinun-an. Ingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, apel gyud ta. Amen ba? Panglakaw ko mo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang mayong balita. Munang gisugdan po tao ni Gaw Albert ang ihang papa. Ingnan ihang papa nga undang na gud pa. Di ba? Namas dong Albert. Malipay biya gyud kayo ang Ginoo nga naatay pagpakabana sa tong pamilya. Amen ba? Kay ngano man malipay manggud ta nga mausab gyud ang kinabuhi sa tao. Kay kun ang tao manggud nga wala makabatog kausaban, ginahinay manggud niya daot ang iyang kaugalingon mismo.
Amen. Unya ayaw sugot nga ikaw ray maluwas. How about imo ubang pang mga anak? How about uban pa nimo mga igsuon ato mga parente, mga kaila? Munang mintras makahimo pa ta magmatinod-ano na sa Ginoo. Lord, dili man ako kaya, pero walay imposible nimo. Imposible man ako apan diha nimo walay imposible. Tabangi lang ko. Amen? Adlaw gabi mo himo mo mga pag-ampo personal. Ayaw hulata nga dasigon pa ka, dunganan pa kag prayer. Just pray. Even ka nang ikaw raw sa. Like katong nagsabot kog carrots. Nagsabot kog carrots mga kaigsonan. Unya perti na kong pinaspasay sabot gyud. Ingon gud ko sawa, kadali araman. Giun sa man pagsabot at pasabot yung kong mangurog na ko ni ako ang kamot god, pero ako rangi kanang liso-liso ko kay ako ang mata man god, maglukos ko kita inig ana kay gagmay bi ako ng lisos carrots ana paglantaw na ko diri dapita haskang ilago mas langit ikong wa na kuyaw ra ba gyud kaayo kung bundakag ulan kay maanod na tong lisos sa carrots kay perti man gagmaya mo ra pagugtahop. Mulutaw ra guna siya. Kung wa na. Nya perti nang kusugag kanaas na ito dahunog na dito. Unsa to nga adlaw bes? Bernes. Perti nang kusugag nya perti pa nyo itumay kung mubundak na ni mubaha ni. Nya sigir gyud ko paspas ra gyud ko. Na perti na mag-ituma. Kinumdom ko sa time ni Joshua. Nga ihanggi pa hunong ang adlaw. Gingnan ko ni Lord Ilihans. Girebyok na ko, Lord, sa ngalan nimo mahilis ang gaitong nga dagom. Nimbundak man tuod, pero ni undang radayon. Itong pakpakan ng ginawa na. Grabe. Unya, ni ulan kagahapon, grabe ka kusog, pero hinay dali rang ni undang. Nya ingos day madilin, nindot kay sabot sa kuan kay ulan-ulanan, gitabon-tabonan dito sa ulan. Ato pakpakan ng ginawa na, pagka ninduta. No? Unya karon init-init. Pertig yung nindutas pagkasabod ba? Pero grabe lang yung pinaspasay. Inana na. No, mga imposible kayo pero dapat imong tuuhan. Amen? Like ni Noah. No? Noe. Sa atong ginabuhi lisod man tuod nga mausab ang tao. It is impossible nga ang tao mausab pero diha sa pulong sa Dios walay dili mahimo. Siguro sa imong kinabuhi moingon ka nga adik na gyud na mausab. Kanang tawhanan di na Ginoo mabag-o. Pero timan walay kasing-kasing sa tao nga dili bag-uhon sa Ginoo kung naay tao mo sakripisyo. Amen? Sakripisyo lang gud. Naam siguro na sa imong pamilya, sa imong mga anak, naam siguro na sa imong mga kaila. Gamita ang imuhang pagtuo. Pangayo ang among sakripisyo ka, Lord, sama nako ni simba. Akong pamilya mo simba sad nimo. Maminaw gyud sa Biblia kay kung naa kay pagtuo, dapat gikan gyud sa pulong sa Ginoo. Lisod man gud kayo kung ang tawo motuo Ginoo niya dili di ay pulong sa Ginoo ang gigikanan sa ilang pagtuo. Usa na kalimbong ug usa na kailad ug dili gusto ang Dios nga maunay kanang makit-an niya sa tao. Mo nang gibutangan gyud dinhi og simbahan kay daghang mga taong magtutuo dinhing dapita ug usa ka. Amen. Atong pakpakan ang Ginoo sa mga pulog mga mensahe. Akong gihangyo ang matag usa nga manindog ta. Atong pasalamatan ng Dios nga iyang gipakita ang atong gikinahanglan nga angay natong paningkamutan ang pagtuangay gamiton nga maminaw gyud ta sa Dios. Unya maminaw tas mga pasidaan, mga sugo ato ng tipigan. Unya una sa tanan mga kigsunan dili sad nato kalimtan ang giingon diha dapat magmatinod-anon ta. Amen. Like ni Noe, nagmatinod-anon siya, nagmasinugtanon siya sa Dios. Ato ipataas ato mga kamot, amahan namo nga Dios makagagahom. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Nga di na among nadunggan ang sugilanon sa imong alagad nga si Noe. Nga kaniadto sa iyang panahon siya ra gyud usa og iyang pamilya nga ning tuo kanimo apan wala gyud nimo siya pasagdahi. Doon na kay mga sugo nga imuhang gipabuhat kaniya nga mga sugo nga dili gid kaayo mabuhat sa tao. Imposible kayo apan
tungod kay naguban ka kaniya, walay wa niya mahimo. Iyang gibuhat yun ug nahuman yun niya ang arka. Pila ka tuig yun nga nahuman niya ang arka. Og ang arka na himong instrumento nga naluwas si Noe sa pagkalaglag sa kilibutan pinagi sa tubig. Sama ka namo nga imo kaming gipahinumduman karon, amahan, sa angay namong buhaton gyud. Mao ang pagtuo nga among gamiton sa pagpaminaw kanimo sa mga pasidaag, mga sugo ug uban pang mga pulo nga gikinahanglan namong makatunan. Og imo usab kaming tabangan nga magpabiling matinud-anon kanimo. We declare blessing nga ang matag usa namo karon magpabiling matinud-anon sa imuhang mga pulong. Salamat o Dios imong pagatiman kanamo nga niya karong mga kabataan, mga kabataanonan o kanamong mga hamtong. I declare blessing og sa tanamong mga kigsuran nga naa karon silang Pinoy-anan og sa naglaing mga nasod. Nga ningduyog kanamo sa pagsimba kanimo through social media, Facebook account ang pulong mo kinabuhi ko. I declare in the name of Jesus Christ, blessing upon blessing in Jesus' name. Amen. Ang na imong tapad, gamita ang imong pagtuo sa pagpaminaw sa Dios. Amen. Dalaygon ang pulong sa Ginoo nga gipaabot sa matag usa nato kag kinabuhi mga igsuon. Yadto ta sa laing bahin mao ang paghatag sa atong mahigugmahong halad para sa atong Ginoo. Samtang nag-awit ko, pwede kay ta mohalad sa atong mahigugmaong halad para sa atong Ginoo. Magmatinod ano sa paghatag sa ikanapulo mga halad buhaton ta kini hatag aron pagahatagan sikreto kini sa panalangin ug maabli ang tampuanan sa langit buhaton ta kini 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 uban sa kalipay. Ako gihatag ni Dechari ang pag-ambo sa halad. Mag-abot ako hanggang tanan sa pagpamarog. Dalaygon o gamhanan na mga Dios. Salamat Lord sa imong pagkamaayo sa among mga kaigsuonan, Amahan. Salamat Lord nga ikaw kanunay nagdasig sa matag usa sa pagkamatinud-anon ug sa paghatag sa mga butang nga alang lamang diha kanimo Lord God. Ikaw ang Dios nga may magapanalangin sa tanan Lord God nga niya diri karon. Ikaw ang Dios nga mo'y uli Lord God og pinilo-pilo nga panalangin sa matag usa nila ka family Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y atiman kanila Lord God og niining maong bahin Lord God sa tithes and offering Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y kanunay nga maga-bless ani Lord God nga magamit kini Lord sa pagpalambo Lord God nining maong balay alampuan Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y magaamuma ug magaatiman sa tanan Lord God ug among isalig diha kanimo ang tanan Lord. Pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus nga mong Ginoo manluluwas. Amen. Amen. Manglingkod ta sa makadiyot mga igsuon ko sa Ginoo. Ato ta sa mga kanang schedule karong umaabot Domingo. Schedule man gid ni nato mga igsuon kay para siniguro ba? Para siguro jud kay na may uban nga kanang dili makaandang makalitan. Mura pug masaka ang acid.
Bitaw. Wala nga, ang schedule karong Domingo sa mo presider kay si Inday Cindy. Unya ang mo scripture reading kay si Ate Madeline. Unya ang mo testimony ugo na to si Marvin, pero kanang pwede na lang to i-assign kung siya pinakalit. Pero kung naagi to siya, unsa siguro yung mga kakulian. So, ang special number kay ang mga bata. Unya, kanang naputol-putol man gud ni ang amuang klase sa mga bata. Nasugdan, nahunong, nasugdan, ana. So, lain man pod ang bata, di pa biya siya kasabay sa atoang kanang mga pulong nga mga pang-mature na ba. So ang mga bata tudluan jud na siya kanang mga story nga na sa Bible, story about ni Noah. Kanang mo ginay ipakaon sa mga bata ang mga story, di sila makasabay. So akong plano kay basta di lang ulan, makaarangkada ramon ko ito dapit sa purok, paingos ka mama magmotor. Kung dadon si Day Chare. Kinaman si Kian dito si Atina. Pero ako ang gitimbang-timbang, kung mas daghan ng bata nga naa dire, sila mo ari si Atina og si Gigi. Pero kung sila si kani Janine, alas 2 ta Sabado. Kaya mag-practice mong putas ato ang ihalad inig ka Domingo. Ya, kuan, unsa may braga kani mga bata mag-agad ramon gud sila namo pod. So akong plano kay si Kian kuan pa man ni siya, bibi pa man si Atina. Kung kaya niya mudulhog diri kauban nilang ni Wilgie, ni Kyle, ni Janine, ni Justin, arita diri alas 2. Ya, si Inday Martil bod layo po niya. Luyos ka vidro. Ya, kung moapil po sila sa Day Martel, apo ni Ate Jinky, pwede ra gitag ari ta diri Sabado alas 2. Mag-story ta nga Bible story ta. Mag-story ta about sa Bible. Kita taas mong putag panahon. Dula, mag-story ta no, mga 1 hour. Usay 30 minutes, diyon dula-dula, games, anak raman ng bata. Kaya kung ato po na silang palabin agus ka oras, di na maminaw. Wala na, dili na ang ilang nadunggan, di na tumutisok sa ilang hunag kasing-kasing. So, maora na niya, patabang rapod mis mga mama, nga atong i-push ang atong mga bata nga mo-join sila sa Bible story. Kaya kita, mga dagko, paana na mangguta. Ya sila may sumusunod. Kani gipiyal man ni sa Ginoo diri nya sa panahon nga paana na ta didto. Ya kisa may mo puli sa buluhaton inana man jud na. Kinsa may mo kanang mo continue sa buluhaton nga gipiyal sa Ginoo diri. Dapat ang bata mutudluan siya sa pulong sa Ginoo kay hantod inigdako niya dili na problema sa ginikanan kay natudluan man siya ni ang bata mahadlo nindot mo gud yung bata nga inaning idara kay wala pa yung mga prinsipyo ba, di ba? Kaya maadto na mga teenager o litaw na nananay sila kanya-kanyang prinsipyo. Nananay sila yung mga pagtuman kung unsay ilang ganahan, unsay dili. So kani mga bata, mo na giingon sa Ginoo nga ang mga bata duol sa gingharian sa Dios. Kay ngano man mga igsuon, ang mga bata bisag kasabaan nimo, di ba ini kataod-taod kanang mulablab ra gihapon na nato. Wala sila'y kasing-kasing nga mudumot. Mo bitaw na nga niingon na si Jesus nga makasulod lamang mo sa gangharian sa Dios kung mahisama mo sa usa ka bata. Kaya mga bata di man kaintigo mo dumot. Mo no pa na siya, dili pa na siya pero pakitin nagkanang ganahan niya. Baghalagon pa ka. Thank you ma. So inana ang bata. So kanang boy at akong gipangayo uban sa tabang sa Ginoo nga ma-continue nako to nga magtudlo sa mga bata sa story na di gina makawang og masayang sa ilang kinabuhi kay magamit gina nila hantud sa pagdako. Amen. So akong gihatag ni Pastor Gideon ang mga dugang.
Salamat kayo no sa mga pahibalo para sa mga kabataan. Importante gyud nga ang atong mga anak makadungog sa pulong sa Dios. Ang duha na mo ka anak sige nining gibabasag Biblia matag gabi. Do na may mga panahon nga diin sila kabasag Biblia. Unya wa gini sila kalimot kung asa sila kutob nagbasa. Murag naa na sa libro sa Marcos asa nang kapitulo ha. Marcos 4. O na sila sa Marcos 4. So nahuman nilang mga libro sa Biblia. Ya silang tulo, akong asawa kanang mag-live bitaw ko ang akong panahon na asa mga tao. Unya ang akong asawa nas duha ka mga anak. Nya inigsakan ako napaman sila, di pa man na sila mga tulog. Sa una mo saka ko alas 10 mga tulog naman sila. Muna nga alas 9:30 undangon na nako ang programa para magdungan mig ampo. Makaampo mi sa Ginoo nga kaming pamilya. Munang amo anang gi-practice nya ako kung gidasig gyud kamo nga mga inahan, batasan na pod og tagain ninyo panahon ang inyong balay, inyong Pinoyanan ba, amo basag gyud mog Biblia. Kay mo ingon gyud ko nga sa unahan sa ilang kinabuhi timan-in ninyo ni lahi gyud ang kahimtang sa batan-on nga namatuto sa Biblia kaysa batan-on nga wa gyud matuto sa Biblia. Labi na kung manarbaho na sila. Salamat mis Ginoo sa kinabuhi ng pamilya ti LB nga ang ilang mga anak nakapuyo og simbahan dito sa Opra. Kay dito na himong napundar na build ang ilang relasyon sa Dios. Even ni Dong Jason nakapuyo man to sila. Kutob sa nakapuyo dito, akong nakit-an nga naagid sila kanang na-build jud sila sa Ginoo. Ilang relasyon na sila'y tinud-anay nga pagtuo. Una nga bless lang jud kaayo ang bata nga gitudlo ag Biblia. Unang ang inyong mga anak akong gidasig yun natudloig yun nag Biblia. Karong Sabado siguro kung sa man sunod Sabado. Naaraman gyud ta diri. Communicate lang sa ato ang GC sa group chat nga anang orasaha inyong mga anak dada paria. Dili biya na sayon kanang pag-atiman paglasis mga anak ang mga bata mo nang ato pong iampo ang kinabuhi ni Russell, kinabuhi ni Chari ug kinsa pa to si day pamilya. Maabot ang panahon mag-training ko ninyo unsaon pagtudlo ang mga bata para puli-pulihan ninyo si Russell. Siguro ako anang pangayoon sa Ginoo Sunday afternoon mag-train ko ninyo unsaon pagklase ang mga bata. Kay lahi-lahi bin na sila kinaiya ang bata. Kinahanglan kabalo mong muwali pod para sa mga bata. Kay lahi man ang walis mga bata, lahi pod ang walis sa mga dagko. Tudloan ta mo unsaon pag-atiman sa mga bata. Kung siguro sunod bulan o next pagyod nga Sunday ato nang i-arrange after sa Sunday service magklase ko ninyo. Dili man na dugay. Dili ka na dugay. Basta makuha ra ninyo ang mga idea, mga teknik kamo ray mo palambo. Sa mga interesado lang nga mo tudlos mga bata kay diha mo mutubo. Okay ba ninyo? Kisa may willing nga mo tudlos mga bata kay akong trainingon. Si Day Pamila kinsa pa? Si Day Eden, no? Mga batanon. Ato nang trainingon kamo mga batanon. Kamo mo appeal mo anak training Day. Siguro next Sunday, ato rang tan-awon isuway lang nato sa group chat. Okay? So karong nag-communicate ang panday ingon sila nga tiliwaso na lang trabaho. Pero dili lang sila sa musaad murag na ay kausaban. Pero hulat lang ta. Kay nihangyo man nga sila gyud mo trabaho sa simbahan. Muna nga kagahapon nagkalot-kalot na lang po ko diha, lisod na po og kaluto ng yutaa kay perti ng hugpita. Piting kapuya gyud pagbugwal na lang og pagpala perting kapuya. Dali kay kung naluya. May pay magbugwal kog pispan kay na magoy tubig. Kana grabe kahagkot gyud. Grabe yung hagkuta. Mao bitaw nang nakabantay ko sa mga bata nganong dali kay ni silang muundang kay perti di ang pagkagahia. Wala na gyud sila mo balik. Dili tungod kay mura og nalaayan sila, akong gisulayan kahapon pertig yung pagkagahia.
may pamanggani tong wala pay ulan. Muna ningon si David, pa, kung naapa kay kariton atong miaging katong pagtukod pa ni, human na. Maudi ay nga pertig yun na yung gahia. Hulpit kayo ba? Murang gahapon, perting luyahan ako gahapon. Luyahan ako gahapon. At tubang siguro ko live mga kaigsuunan, murag gaduka ako ang naong. Kuang yun, luya ka ko gahapon. Pag ginalot ang nayota, perting yung pita. Muna siguro kung kuan mo init-init, ato siguro ng dagyawan, sa pagkakaroon, perting yung makaluya ang layota. Murag kulon. Pertig yung luyahan ako gahapon. Oh, ato lang sa nang ilaylo. Pero kung naay, murag relax mo ko kamay, ako ra po na hinaynayag kalot. Ana lang. Ato ra nang dagyawag, mahumok. O niya, dugang pahibalo, ang improvement sa ato ang church, wala pa gyud usa nato ma-schedule kay ang pagpinis manggod mo atong gihulat para dire ato na ning ma-final para mataod na nato ng ato ang kuan diha. Unsay tawag ana bes? Binil, no? Salamat kay sa Ginoo nga nagpanalangin sa ato ang state nga dili na ni siya abog kuanan, limpyuhan. Kay binil naman, trapuhan na lang. Dili na prihas sa katong gahapon nga ganina sinilhi kay gyud niya musod ang abog sa ilong. Salamat ta sa Ginoo dili na to kalimtan ang mga mensahe. Og akong gihangyo matag usa sa pagpanindog, atong pasalamatan ang Dios og ako gyung gihangyo matag usa nga atong tipigan ang atong buluhaton og pangayoon nato sa Ginoo nga dili lang kutob sa atong pagkakat-on kun dili sa pag-apply nining tanan. Ato ipataas ato mga kamot. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang mga pulong nga imuhang gipasabot kanamo diin aduna kay mga pamaagi o mga pasidaan nga angay namo nga makatunan ug angay namong ikinabuhi ang unsa may mga buluhaton pa nga imong giandam og gisugo sa matag usa. Salamat o Dios nga padayon ka nagabless kanamo. Sunod adlaw, sunod pag yung mga adlaw og tibok semana nga imong gidugang sa mong kinabuhi, we declare heavenly protection. Og salamat o Dios sa imong pagpadala sa imong gamahanang mga anghel may magabantay kanamo nga niya karon. We declare blessing every one of us, Ginoo, not only in material but also spiritual nga nang kusog kadasig kalipay galinaw nga mo imong gikinahanglan sa matag usa. Sa tanan Ginoo nga mga kabataan nga nag-eskwela imo silang proteksyonan sa mga ginikanan inahan amahan nga nagpadako og nagpa-eskwela kanila. Salamat Lord imo silang gihahan nga dili lamang kutob sa pagkat-on diha sa eskwelahan kundi pagkat-on usab sa imong mga pulong nga imong gibilin sa balang kasulatan. Ang mga inahan i-bless sila Ginoo nga naa sila kadasig sa pagmatuto sa ilahang mga anak diha sa imong mga pulong ug ang mga amahan dunay kasing-kasing sa pagpaambit sa imong mga pulong nga amo karong nasabdan dili lamang sa pamilya kundi dili sa uban pa. I-bless Ginoo ang matag usa namo kinabuhi ubani ubantay kami gikan karon hangtod sa lain na usab nga Domingo magmadaugon ug mangulampuson kami kung tungod kay ikaw may magauban. Amo isalig diha kanimong kinabuhi amahan, diha lamang kanimo nga among kinabuhi. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, pinaagi sa gugma sa Dios amahan, ug pinaagi sa paghihiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus amahan ubani kami sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Nalaygon ang Dios mga kaigsuonan nya salamat kayo no sa kinabuhi sa atong mga igsuon nga niya karon si Ma'am Judith og si Sister Jinke no ato pakpakan ang Dios. Salamat kay sa Ginoo. Kaniya sunod Domingo kita-kita ta ayaw kalimot makita wala man ako. Adi makita-kita ta sunod Domingo o niya ayaw mo ka limot pangimbitar o niya kung naamoy mga kailag higala si kuan murag Ma'am Judith wala pa ni kadawat og radio wala pa kadawat og radio no at tagaan ka karon og radyo og Bible nya kung naa kay igsuon o kaila silingan dito sa Malaigang nangandoy og transistor radio ingna lang ko kamo day Eden wala pa ka ma'am no ang radyo moy wala ang Bible may nana tagaan tay kag radyo para makasubay ka sa tong programa unya og sa imuhang pong mga kaila po diha mga bisag maestra nimo kaysa imong mga maestra nga kuan isin nimo ka maestra nga murag feel nimo nga oy murag mahatagan nimo sa radyo ingna lang ko kay tagaan nato radyo no salamat kayo. Lamanuhay ta ato tas paglamano sa dili pa ta mo ato sa pag bulag-bulagay. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay
diha sa pagtuo, dayon ta ang Dios, musi kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Ato'y patasa tumakamot, pasalamatan na to ang Dios sa pan. Amahan na mo nga Dios sa makagagahon, may bless Ginoo kini mong tinapay, we declare blessing sa matag usa, katag ginibisnastansya kabaskog sa matag usa nga mambit. In Jesus name, amen. Unya naa sa gawas ang pan. Kay salamat kay sa Ginoo ang Dios magpanalangin. Happy Sunday sa tanan. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin. Bless Sunday ang Dios magauban. God bless. Happy Sunday.